ipakita ni Migo Kulapo basing kaila siya ni. Tukatuon. Kasinugkuan dako ra bang reward 100,000. Aligon. Na ako'y kuan ba confidential ni. Confidential ba kini undercover nga trabaho ba? Ay saba-saba ha. Ikaw na kong ipakita ni. Kaila ba ka? Si Migo Kulapo na kuryoso na mo, tanaw ko no siya. Ay kaila ba ka ni Migo? Sugo ni sugo kinaan ni reward. Manoy Cristebe, makakwarta na sa si Migo Kulapo ana. Basta makaila si Migo Kulapo ani ingko pisot, kwartang malabog yun. Automatic Manoy Cristebe. Nag-drawing nga na Migo ang katong kuan, ang katong biktima ba? Black belter ko na. Murag amigo ni Iko. Sure di, oy. Ay pakita ba? Hoy, confidential na. Ayaw na ipakita. Ayaw na ipakita confidential na. Confidential lagi na. Dili na ipakita. Ayaw na ipakita confidential na. Kung kaila ka. Si Migo Kulapo ni aksyon ka alarma. Kaysa drawing, bro, familiar man yun niya. 100 ni. 100,000. 100,000 na ko reward. Ano kumpiyansa ba ni mo? Ay.